paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay badong sa dinumanan ti papanam. At ay, Mike, Apay ngagdirdiramos ka. apay no nagdaram usa kad napapanakaw. Saan ka pumanaw tanay ado ti trabaho dito'y balay? Sana ka pumanaw. Nay, Hmm. kita nakitikas ta. Kasla saan ka mamatikan niya ka? Hanggang sa dino ti papanan. Ay, papan kami ka ni pare badong ijiilay. Ayaw, sumurot ka. Sumurot nga. Eh, no pwede. Paglugahanan nyo ay ang agpailay. Eh, tricycle ah. Kitlo siya tinakapila. Eh, sumunga din ni pare badong. Eh, siya pa'y itay pa'y nga urayak. Siya kung ti paglugahanan niya, wangkay. Idi nakariingak, Mare. Awan mo ni badong kaun. Ay, nakita-kita ka ni Kapitan di taparadaan. Kunakon kat. Isong agdirdiram us itay, tadda papanan na. Naglugan da iji tricycle ni Kwarog. Ayawan man nga ruden at maibaon ko asumak daw, kas kada agbalsay. Ni ngamin Kapitan. Apay ni Kapitan. Apay, di mo aya amaw, nga iso ti mga ayab ka ni Badong Maw. Aya! Ay, nausam ngamin ni Kapitan nga aghapi-hapi. Kat nimat ka ba dong nalaka maayayaban? No apay met ani badong ko ti kanayon ng ayaban. Un ata agkumpari da nga rod. Para! Para! Matla sumardingan ni Kwaraw. Ay, sigaman di mang para, pare. Kwaraw! Para! Ay, para yan. Asus! Ay, ikaw. Ay, uray ala nitong tab. Eh, dandan yak pa'y natindag. Sandak nga ungtan. Basulyaw, takilat kayo nagpara. Namin aduda ka, pinara. Ang di ka mo't sumarday. Eh, tulang kan san Kwarog ah. Apay nga na nagpara kayaw. Kit bumaba kami na. Tanya ko mati aramidin nyo ditay. Awan mo't kabalbalayan ditay. Di ka nagdamag pa'y. Pasahi, may. Hawata mo, kita gawin kan. Nagkunang agawid at. Nay, pare. Saan mo takayat ni Kwarog ta gawin? Ay, agawid kan. Jak ngerod kayat. Na Apay nga asandak akayat nga isurot iti papanan niyaw. Dito'y kami nga rod ang bumaba, ha? Apay, ti kunayaw. Saan ko nga mo ti papanan niyaw? Pare. Apay, imbagam ka ni Kwarog, di pa pananta. saan mo? Awan imbaga. Apay nga rod nga muna nga, Ti kunayaw. Saan ko nga mo amapan kayo dita biglang likaw? Ha? Ay, Nay, apay nga mo nga, Kwarog. Isurot da. Tanusan, ipulong kayo. Antay, Oh, apay analiday ka, Kwarog. sandak ngayon surot ng kaligyan na pananda kinitata ba daw? Napananda aya. Ijay ilay. Ay, adda siguro makagapaw no apay asanda ka nga insurot. Ubi nga kanupay. Na, ay, pangkadakwada nga ron alalakay, dyan na pananda ijay. Ijay mo't biglang likaw. Anya, apay ang napanda ijay. Kunak nga ro da sumurot at tabantayak ida. Ay, rumbang laeng, sumurot kanto kadakwada, tabantayam ida, Kwaraw. Adaman lakayat ko adamagan kan kakwaraw. Anya day tanana. Nangituludam kada tatam abadong kan Kapitan. Ijay ilay. Sa dinoy jay. Kasi timbaga kinyan tibanang. Ijay biglang likaw. Ay saus. Makaunget akaw. Saus, agpada kayo kinyan tibanang. Makaungat mat ni antay. Ha! Apay ang nakabanikas ka dita, maribanang. Marurudak ngamin, maray. Nay, apay ang marurud ka. Niintay, napanda ka no kan ni kumpari badong, iji biglang likaw. Ay, sumot lagayam ang nagpaili da kan ni kabadong Linibasan na kan. Ay, agsarita kaminto kan ni Marituyan. Kauan ato ni, isugayam day ta sumungad. Agpada kayo ang nakabanik. Nay, agpadpada kayo matad ang nakabanik. Ha! Makaung-ungat ka kadimat,
Marituyang. Katuwang! Ay, pagtungtungan nyo, ano adya tinaskan nga aramidan yaw? Saan kat akasta nakabanikas kayaw? Ha? Apay nga iparit mo nga agbanikas kami, marikwanang. Jack ipar... Ay, baak ka nga main! Na. Iso asaan mo amarik na, marikrik na may! Naa? Nairaman manen ti kinabaak kaon? Anya ti panagkunam, marituyang. No anya ti makunam. Isumatan ti makunak maray. Sige, dumarop tangarudan. Kano iso ti kunam, sigal darop! Intan! Datakit din ti luklukwanda. Mapan kayawn. Na, awin gaya maray. Nakadaster tamang. Na. Bangking gayam to'y chinilas ka. Iswasaan kayo basta sumugod. In kayo agsukat. Nalaing magayam ni Marikwan ang uray baak. Ay katuan number 1 kagawad ko naman. Mala, ayaban tangarod ni Kwaraw. Nasaysaya at pay. Inaksukatan to'y chinilas ka. Mapan ko matsukatan to'y duster ko. Tanay, abot. Sandak man ngayon surut da angkel kentata ba daong? Isurut dak mataan tibanang kenana tuyang. Masigurado ka kadi nga ijay biglang liko tinapananda kapitan. Un kagawad, sigurado ak. Wun atanay talaga sumugod da maribanang. Sumugod kami at alua. Ay, lusaan ka asigurado. Mabalin mo pa nga ibabawi. San ko nga ibabawi timbagak kagawad? Takdra. Anya nga itian aramidam kwarog. Paandar mon ati tricycle mo. Unantay, tayin-tayawn. Itay kami pa'y nga gururay, Kwaraw. Makakaumit kayo matadwa. Isong arod anasken na mapantayaw. Ay sus, gubat samot na ito yan. May gaya matalaga dito'y paray. Daw, tinagbipinta sa checks. Kitwin. Kanayon ko maakas to yan dyan. Kadi ang sublitan tumanay. Ilibasan tanton ni Kwarog. Kito na, abay, mabutan ka kinikwara. Saan ko akabutang? Siyak ti rumbang akabutang na. Ay, kitarumbang lang nga paray. Sige ang uncle na, tikabutin na. Nonya ti ibagam, isaw, ti surutin na. No ibagak asaan asumurot. Saan asumurot? Ay, kasta, paray. Ba't Kwarog na ito nakatakder paray? Ay, sus. Kung ngayon asandak akabutay, kapay itatalo mablabbaga kayo may. Delikadon. Paray. Di ba't tuyang kau kini maribanan dahil nakatadar di talikudan ni Kwaraw? Kwa. Anya tar aramidin nyo dita? Ay, Kwa, Kwa. Awit ko ti balunat ko, intay. Pare agawid tan. Agawid tayon badaong. Sakbay ang maipang urkukang kaday to'y binagsay. Kunam amapan ka iti barangay hall. Ngam napan mo matgayam dinagas ni kumparim abadong ija balayda. Pinayapayan nak ngamin. Saan ka day, anday? Agulbod ka pailaan, intay. Ni angkel ka di tinapan iti balay da tata ba daw? Kunak man no isakit na Kwarog. Kanayon mo't nga isaksakit ka angkay. Italaan nga saan? Marwam ngamin ni uncle mo, no kanayon nga isakit mo, Kwarog. Isumat ti ko na kanday. Aramidan nan tumanan. Iso abay taikak man iti pagnakman na. Sigurado ti balunot dita. Aglisi ka angkay. Nasakit ti mabalunay. Apay nga'y tanimot din maribanang ti sumursurot kin ni Kapitan. Ay won, imbis kumaan ni Kwarog. Kaslaan niniwan na ni maribanang. Dayta ti dusa ni Kapitan. Ay na kaasimot ni Kapitan. Nagaramid mat ngamen iti kalukuan. Siya, saan ko ang mabalin adusaan ni Badungkaw? Aya, imbag man maray. Nagsaya at kan nga asawa no kasta. Dungdung gayam ni Badungkaw, maray. Uray no adaramidin na amaday, dungdung wam latta. Katuan
Nagswerte ni Kabadong no kasta. Dahito akin na anos ka. Isukat nakpay lang ata. Pakakitaan na nga iti kasken ka. Nagswerte kit din aya talaga ni Kabadong. Maray. Magnaka kuna. Magnaakmet. Di ka tumanalyaw di tabalay da kumparim abadong. Agtalyawak lang mo. Ay saan? Na. Adan tumanin isinyas mo ama di ka ni kuana. Kit no kit kita ngawan di paribadong dita. Anya nga awan. Manungal daw ajak nakikita. Adda ija unag ti balay da. Ha? Sana palubusan ni Marito yang arumwar. Na. Apay, tikunam, jak amaw. Ha. Yan tibanang kanon timang kadwa kini angkal iti sadino man napapanan na. Nagrigat ngayon ti kasta. Sanak mo't ngamin nakabuteng ni angkal kao. Kasanumot asaan akabutang ni Kapitan ni Maribanang. Kat igam na matlat ti balunat na. Ay pudno dahi ta kagawad. Kasla isaw ti pannakarmasnan. Uray di barangay hall. Agur uray lata ni Maribanang ken ni Kapitan. Bambantayan na ni angkal kao. Tapno saanin nga agsublay jay biglang likaw. Nakasakdua ka, hindi pagdigos mo to yan. Mabalinak siguro na rumwal. Nagkunakan ka amabalin kan arumwal. Apay, di na kaya tapalubusan arumwal. Saan amabalay? Siya pwede pagtrabaho, makanayon dito yung balay. Kahit anyangay, dosamday ta. Anya, aging gaita, dus-dusain naklata. Apay, agreklamo ka? Ay, saan to yan? Ang reklamo kaya. Anyaman aplan-planon nyo kan kapitan. Saan kayo ngagbaligay badaw? Wayne, amok to yan. Ni Kapitan Enteng! Badaw, nakitak jay baro a patrol kar iti barangay. Nay, awan din nakikita. Adaya, may. Apay, di mo nakita. Kano limabas itay? Nukas na, dan patrol car ti barangay. Adan, adda kano intulod na anaganak. Mayat ato dan patrol car ti barangay. Ni Kapitan kano tinag-drive. Pang emergency talaga, ti patrol car, to yan. Nagpartak ti pa nagpataray mo angkal. Kas kala makilumlumba. Kano nagaduti na lombaan ta tricycle kan jeep. Ay, anya ang nalumbaan asasawam. Shh! Saan ka gagtagtagari ko ka? Na, apay asaan mo apagtagarian ni Kwarog? Agtagariya ko ng kal. Ay, saan? Agpagno ka, Kwarog. No di mo kayat nga alak jay balunat ka. Ay, nag-joyride kami kini angkal, landay. Kunak adik ka agtagtagari. Nasakit ti mabalunat angkal. Ha? Kabarbaro laeng jay patrol car nga intenda. Us-usaran yon apag joyridean. Kunak kit ang maong. Tanda di na oras ko raw. Mabalunat akmet nga minadi na oras, no jak agsaw. So dahi tayo, bagbagada, alugan ti barangay, kwarap. Why, iso da ito'y waswasi nga tatabataw. Kabarbaro dahi ta? Brand niyaw. Iso nga ro asa na kayat ni angkel ko amarugitan. Kas talaunay, may ti panang washing, ma. Imbag nga ro da ito'y patrol car ti barangay tamawasingan. Di tricycle kaw, jak pa'y masango ang wasingan. Kahit mayat may lahat nga pagluganan, kwarap. Ay mayat At dayo ko na. Mabalin nga gilugan na, may. Ibagan pa'y kini angkel ko ano mabalain. Ha? Nga main, at damanin papanan may inton madamdama. Apay nga igam mo mananday tatulbag ti patrol car. Inteng. Kwa, ada itulod mi a pasyente di ospital. Ibagamanan nga da itulod yo a pasyente kas idinaminsan nga aldaw. Naganak kunam. Angam napan kayo lagayam nag-joyride kan ni Kwarog. Kwa, tinisting may, no talaga matlang nga agandar jay lugan. Kat ita, testingan nyo manan. Una, testingan mi man, no makabusi na matlang. Oh! Nanggag mo tibusi na na.
Unang kay, nangagaw. Nagpigsa ti busina na. Anyat makunam nga. Madlaw nga uray di busina kat kabarbaraw. Saan mo't lang agpaparaw? San mo't ti panagkunak ang kail? Kaya ko tapartakak di agdrive. Well, nang kay, nagmayat aglugan o naparatak ti lugan. Kasi ta, adala kaya magmagna di tanigin di kalsada. Businaan kit niya, tauray la makigtaw. Una, usina nga kastubig. Hindi magtaw. Uraya lang natitilang ngayon nagpigsa busina. Basol mo Apay ngamin nga agpati-pati nga ka di ta kalsada. Ay sa anak nakapating nga maray. Nakapaigidak ang binusinaan daklata. Anya aya dyan nagbusina. Truck wano jeep. Yalukan ti barangay, maray. Ay, di patrol car. Kano rimwarman ang da kapitan kan kwarawg. Ay, amuklatan na. Naskan ngamin nakapaigid ka. Tapno saan da ka abusinaan. Apay ay asaan ka amamati kanyak maray. Nakapaigid ang ngarod itay. Enteng, adda ka barangayan tayo amang ibagbaga akasapulan da di patrol car. Apay mabalin apaaramat ko iti sa balik. Kayat mo asawan. Si kalaan ti mabalin amang usar. Kat mapan kayo mutla agbalbalog kan di kwarog. Nagkunangagbalbalog kami. Kunak mo at tinisting medyo busina na. No agpaparawo no aguyat. Kat no napan kayo kanulang ijay ile. Kunani kwarog. Ayan di kwar. Napan kayo kanulang pansit. Kita ang manday ta, Enteng. Napan kayo lagayam nangan iti pansit. Inusaryo pa jay patrol car ti barangay. Pat simod na di ako araw. Ay, adaglalaban to yan. Apay nga aglag-tulag ka dita. Ibagbaga nga raw nga adaglalaban. Ayan di aglalaban. Nagijay naman nay, adadajay kalsada. Ay sos, agdidin nanugdan. Kunak nga raw king ka nga daglalaban. Inkaibagan akin ni Kapitan, tapno agrespondi dadagaws. Ay, una niya. Darasem, tausaran da di patrol car nga agresponday. Kwarag! Kwarag! Aw, apa, itatapataw. Kanya nga tararamitin nyo at hanod. Nakatugaw dito paradaan. Agururay ti pasahiraws. At daglalaban ni di kalsada. Saan da aglalaban da gijay? Agkikinid daldalaan. Sinol di din nanugda. Ha? Agkikinid daldalaan ko nakmal. Agrespondi kayo kumaa. Sakbay nga damadangran. Kumaa. Anya kumaa. Usarin nyo di patrol car iti barangay. Anya nga ti Serbina nakaparking lang ni tarubayan ni Uncle Mau. Awan kanyak titulbay. Anya nga ti Serbina. No saan nga usarin na pangresponday no daglalaban. No agkikinid dahil kan agkikinid aglaan. Saan ka no amasapol nga agrespondi kamay tatabadaw? Anya. Bayam ka no latta ida. Tamaumad ang tulatta. Awan mo tinaganawa kadagiti naglalaban di ta kalsada maray. Isumot dayta, ti pakasidawak. Ha? Kunak no iso ti usar day ta patrol car tapno makapagresponde da dagaws. Ni Kapitan man, isulaang mo ti agigigam iti tulbag. Ha? Nakaparking lang mo di ta arubayan da Kapitan. Saan kan nga gastos iti pamasahin no mapan ka makipalingkay? Taapay asaan. Kat no nagnginat ti pamasahe ita. Diyan iti serbi jay patrol car ti barangay. Di itulod kan. Ay, usaren iti pagimbagan iti barangay dayta, Inteng. Saan apang personal? Nagkuna. Kat isumot talaga ti pakaaramatan na. Awan to ti agreklamaw. Na. Danag mo na yan. Kamalinsa, may tipakaus-usaran na dahil ta patrol car ti barangay, kwarag. Saan mo't Pang personal sa amot ng Uncle Mau. Saan ka numay? Kaslay ta. Iso dahil ta sumungan. Ni, papanangay da angkal ka nantay. Aw, yang kail! Itukot dakmay!
partak pa di pa nagpataray ng Uncle Mau. Kaputa kapitanan. Ay, mapanda siguro ag palingkay. Makita mo dayta. Pang personalay ng Uncle mo dayta patrol. Apay ngay met, tadi mo sinardengan ni Kwarog. Sumurot manin. Surot-surot di mo na. Linabsam mo't lata nakaslawan anyaman na. Nagkayam ni pari ba nung iti apay na? Makadlaw dan inteng. Asa bali ti pakaus-usaran da ito'y patrol car. Siyak ti kapitan. Iso asak ti rumba nga desisyon. Alangan mo nga ipausan ko pa'y kanikumparik amadong. Huwag na. Apayahin. Ay, anyat mapaspasamak. Sus. Diyak man amo. Aglato-lato matagtilugan. Ay. Kunak man ko na makabarbaraw. Isuti ko na na. Nay, umadimot ti taraynan. Ay, kaslabot ka ba yun? Diyak ba igawin? Paraam man, paraam! Ay, para! Piksam! Ay, anya kalukwan da ito, inkain. Paraam mo na! Para! Madilata! Ay, awanan inteng. Ay, ang diritsutang sa ititapan. Ay, kastamot lamang pasardengan iti kabalyo. Makita. Si Madeng Adagos. Kapitan, mabalin ka di abuludan ti organisasyon may, day ta patrol ti barangay. Ano nyo? Adda nga min seminar may a membro kan opisyal ti organisasyon. Kat buludan mi kumaday ta lugan ti barangay. Saan? Apay ngay, italaang matabuludan mi Di mo makita kay naldaw kong usaran. Pag service ka, numapanak di ta barangay hall. Naa. Kano inaramat yun sana pa ni palingki ka ni Maribanang idikalman. Isungarod asaan ang mabalin na buludin. Kita nyo nakaparking di ta arubayan ti balay. Angkail, usarin mi ko mga agronda day ta patrol car ti barangay. Baka maperdi. Isumatirum ba nga pakausaran na day ta? Nagkunakan ka. Ni tata ba daw? Mabatpati ka ba't iti dayjay apari ba daw? Kanya kumamot ti amuna kay. Agbangbang kaglaing. Saan mi pa'y nga minanapadasan nga inusar day ta alugan, hindi nagpatrolya kami. Agure kayo Ipaaramat kung to kada kayaw inton maumaak. Ang mga numaamuanda nga usar mapang personal mawang kail, reklamo da ka. Ure maamuan da? Apay nalalaing dagam siya kung na kapitan. Impossible! Inteng, agreeing ka. Hoy, Inteng! Apay agree kaya. Masapol abumangon kan. Tamapan mo kita ang patrol car ti barangay. Apay ba't ka nakaparking lang iti arubayan? Awan nga road. Anya nga awan? Ingka ngamin kitaan tapno mamati ka iti bagbagat. Nadlaw mo jalim mabas, maray. Isumo day jay lugan ti barangay. Saan samutin ang napartak ti taray na? Wun ta binawi dan. Apay nga imaray. Naamuan da ngamin nga us-usaran laang ni kapitan para iti personal a pagkasapulan na. Diyak tupay napadasan tinaglugan. Diyak manamukan ni kapitan. Tinagikwa na mo ten. Kahit anya nga rudin nga iti service ti barangay. Awanan magmagnan ni kapitan ang mapandita barangay hall. Ag-tricycle man nga rudin ani Maribanang amapan makichinda no kasta. Ni Kapitan Enteng! Apay nga taadi mo lagpalinisan ni Kapitan. Nagadutiwar ka dagiti kalkalsada. Ay, agsardeng ka man na sumano si ka. Tuyay. Apay pagsardengan nak. Ibagbagaklaan mo ti obserbasyon ko dito'y barangay tayaw. Apay, di mo makita abaradon dagiti kanal, Agsardeng ka kunak, nay.
Saan nakabasta mapasardang badong? Agsauak lata Ay, rumwara man langay. Sa uka sa nagbangsit ta sa ngaw-maw. Na. Anya ti kayat mo asawan, siya nabangsay. Nakarwa pulyo siya, tirumrumwar ditang iwa mo tuyang. Nagbangsay. Dituyak man latersina mon ang makiistorya marikwanang. Tane, imbati nak ditabalay mi ni badong. Tapay nga ibati na ka. Jak man ang bukin kwa na. Ada talaga na bangsit amaray. Na, di nakita ni tikas tamaray. Kaslamot nga mindita ayan mo ti paggapgapuan ti madi nga angaw. Ay, saan ka ngagpabasaw? Mas umadado ti ibagbagam, mas bumangbangsit mo. Anya ngay pare, ti madamay. Anya ko mangay. Wala Apay, awan la planong ngagpaikat dito'y barangay tayo. Masadutin dagiti tattao. Masado da, tawan mo mangidaulo nga opisyal pare. Idaulo dagiti kakagawan. Sika kumangay pare. Masadutak man lang. Ken mesa. Siyak matla siya ka. Di mangidadaulaw. Baradon da kita kanal tayo pare. Amok Nakawarwaran ti kalsada tayo. Pidutam no ada na iwara makitam. Apay, awan mangangot mo pare. Anya maangot. At na bangsit Na. At sa amin nabadda ka. Kwa? Siyak day jay paray. Ha? Sika dyan na bangsit? Kat no dita ak asimikat. Kababangsitan a kapitan ko naman. Ipanakil mo pa iti kinabangsi mo? Dangarot sa baling amaw. Asimikat ka po iti kinabangsit na. Ay, umadayo man langay. Narigatan ti maulaw. Anya mo day tangangkal mo? Apa, itataba daw. Nagbangsit? Ay, di pa'y nagdigaws. Ay, insakduak lang aro din iti pagdigos na. Anya klase a kapitan ti kasta? Ay, saan ka nga gapot itagong mau, tas anak akas kinkwana. Kasano ajak aputin ti agong ka? Kit adamanin maangot kun asab sa balay. Dahil takanal na eh. Apay nga minasaan nyo alinisan day takanal ngay. Nyangkal ko Ay, nabangsi lang aro din ti kapitan. Uray da ito'y barangay ang masakupan na. Nabangsit may. Kwarog, limami isanday to indadang ko adanom apagdigos ni Uncle Mo. Saan lata nagdigaws? Win nga rod, kat insak duam matan iti danom mapagdigos na. Indadangam anday. Ay, limami ispay nga rudan. Talaga di na kayo tagdigaws, anday. Anya laangan ti maibaga dagiti tattao ang makapulpulapul na ngay. Kababay na, anday. Agrik-reklamo pa yung arod dagiti tattao. Tanabangsit ka no dahil iti barangay tayaw. Winmat nga main. Ay, asino nga iti saan nga agreklamo? Saan asyak tinabangsay badong? Uwin nga rod, unak man no si ka. Ni magayang parinteng. Ha? Kapitan, iso tinabangsay. Ay, noan niya ti kinabangsit ti kapitan. Isumay ti kinabangsit ti barangay na. Lima basak itay dita kanal. Talaga gayam aday ta kanal tinabangsay. Limabas ka pa'y kumaakin ni parinteng. Ay na, kang angot na day takanal. Aguray ka man tay bagakin ni Maribanang. Apay abaybay ang naabin mangsit ni Kapitan. Umayak man gumatang iti asukar kan kape, Mare. Ay, wan, Mare. Nay, apay ni Marituyang. Tumartaraymat nga umay di Twitter senam. Ay, umay sa manin umutang. Kat, masapul ayak at tumaray. Kaya't nati makiinno na. Ay, kunak no saan ka masambot, Maribanang. Na, sa anak mo't nga agap apura, Mare. Apay anya ti ibagam kan kwa na, takasla emergency. Ay, Maribanang, bagbaga man mo't ni Kapitan. Taapay manan. Apay abin mangsit mutang. Ay na, pudno day tako na Marituyang. Kasla kabangsit day takanal ti payod na. Pudno tako na Marituyang. Ay,
pagtitinulungan dak sa matan. Maday no nabangsit ti kapitan. Mas maday, nooray to'y barangay kat nabangsay. Imbes akapiken asukar ti gatangam maray. Igatangam kit di iti sabon apag digos na. Nalaklaka pa'y nga dayaw. Mababainak lang arudan. Ad-addan amabain ak gapo kadagita nga ibagbagayo. Kasano nga'y no kasango na daapo mayor ken gobernadora. Ay, kababain na nano kasta. Sige man laangan. Sabon apag digos tigatangak, marikwanang. Si kalaang mga may tikabutang ni kapitan. Barangay, nabangsit ka nun dahito barangay tayaw. Awan maangot ko. Kaang angot mo ka naon. Gagangay na Nagpalinis kang aminin na. Ay, masadutak. Isuntumot lang awan maayaban. Kahit siya ngay. Siksika. Ado dita, no may baga kadakwata. Tak-tak la day ta. Ay, aday ta niyan tim. Makakapi ak mitlagan. Unay day tan. May sa oras na pang kagimatang ititirsi na ni kagawad ko anak. Ay, nakiinistorya akpay nga men kadagiti ko kumarek. Aya! Ay, agtimpla ka iti kape. Itayak pa'y makakapkapi iti 7 times. Saan akapekan asukar ti ginatang ko? Anya ba? Sabon aparakan ka. Adtoy. Ay, apay asabon nga iti ginatang mo? Ay, magagalit ako no kastaw. Ay, magagalit ka, ta magagalit din ako. Ha! Ay, magalit ako. Ingkakat agdigusan. Nagkunakin ka. Kakaisuna makabulan sa anak nga agdigdigos. Ay, takdirak, di oray man 5 years. Oh. Ay, inteng, kasarsarita ka itinasayaat. Sumungsong batak mo't iti nasayaat, banan. Ay, di mo orayan, ama ibos ti pasensyakan ka. Di nakpilitan no jak kayat na. Kastagayam Ken kwa, awan na idadang-adanom apagdigos ko. Mabalin kamot latang agdigos, uray no awan na idadang apagdigos mo. Naglami isti danom. Ken awan na sakdo, ken mabasaak Ay, sikati mapan agsakdo. Ay, masadutak. Kwarog! Adda ka pa hindi ta? Unantay. Amom samot ti ayan di balunat ka. Amo ka, antay. Ay, ingka man alaan, tada pangusarak. Unantay. Ha? Pangusaram iti balunay. Ay, amom latan. Adda mabalunat ko adi na oras. Wantay. At 20 balunit mau. Nasayaat, Kwarog. Ha? Ayan ngayon ni Uncle Kaw. Ay, aday jaban nyo. Agdigdigos ay. Nagpartak mo ito na naibaon mo nga agdigaos. Ay, talaga ang makaraman iti balunat no saan nga agtulnog. Nakadigos ako. Ha? Nagbiit matay. Ay, agdigos ka anaimbag, inteng. Nagbiitan, kas kalang makilinlin ba? Aglamin na ka-anakan. Ha? Kadigdigos mo lang. Aglamin kan. Jak maawatan direct na ka. Ay. Makatrang-trang kaso ak sabutin. Kasta talaga. Nung nabayag ka saan ka nagdigdigaos. Saan kan tumit ngamin nagdigdigaos. Mayato dahi tayong tumatamtama. Nga ta? Unang kail. Priskunton ti mariknam. Ha? Anya nga di maangot ka. Maangot maun tinabang side dito'y barangay tayaw. Iso ay aday jay. Unang kail. Ay, mandigayam at talaga ti angot na Anya nga ti aramidan. Ken aramidin tayo. Agpa-emergency meeting ka, Kapitan. Un kagawad. Iso nga amin nakakagawad ket maayaban. Kapitan. Anyaya tinasken a pagmimitingan tayo, tanasken nga emergency.
Dahito nga ron na bangsit nga aglawlaw ti barangay. Ay, wan, Kapitan. Pudnaw anaga daw ti agrikriklamaw. Amin nga agrikreklamo ket tumulong da. Ay na, kang runan nga agrikriklamaw. Kat daka ba daw, kan maritoyang. Anya mo dahito barangay tayo, paray. Bumangbangsi mo la bumangbangsi tayo. Ay reklamo kala reklamo. Puno mo da. Kang angot mo to'y barangay tayo, paray. Idi saan itan? Ha? Angutin mo ako. Oh. Nay. Naamoy kita, paray. Ha! Saan ka mo tingag paiso na bangsay? Wina. Ang mga nunabang bangsit ka itan ngam siya pare Ha? Ay, saan mo ta? Dahito'y barangay, tinaskin na malinisan, paray. Iso nga ron kasarita ka analaeng. Agreklamo kamit. Siya klangay, Na. Dua kami akin ni tuyang kaw. Kun inayon mo pa yun, dagiti daduma karuba, nga agri-reklamo, pare. Agtitinulong tayo amang linis. Pagkaykaisaan tayo alinisan ti barangay tayo. Ay, di nakarkaritan, pare. Ha? Nakasagana ka tumulaw. No, idi pala ko mga imbagam dayta. Saan ko man nabimangsay dito barangay kabildatan? Iso nga ron alinisan tayo tapno awan ti romaniklamo anabangsit. Kahit kaano ay arugyan tayo. Mapanakon ijay barangay hall banang. Mapankan? Win. Agam apay akas ta titingin mo sa akin. Na. Nakasukat ako. Nakapumada ak pa yan. Nagdigos ka? Upo. Kaano ka adagdigos? Idin samet. Inkaagdigos! Aldawon. Urayan da kung dagiti kakagawan. Ay, inkaagdigos kunak. Agpumpumadala ti kayat mo? Di ka lamabain. Saan ba't naman law ajak nagdigos? Saan kan nga agrason pay? Inkaagdigosay. Digos laan. Digos ti bagbagam. Nay. Ken saan ka nga agap-apura nga agdigos? Agdigos ka, anaimbag. Ay amok. Suruan naktumit akas la uming. Ay na, nagmayatin to umangay. No nalinis taglawlaw to yan. Ay, siyempre, naglinis tayo gayam abo marangay. Idi pa'y kumanga indaulwan ni Kapitan. Itala nga rod, nakalagit, dahil akong pare. Ay na, nagmayatay. Ay na, dahil maangot ka. Di nakitaan iti kasta si Kabadaw. Sika, di maangot ko to yan. Apay, saan amabalin asika? Ay, pabasol ka man na nakunakan. Sika, di maangot ka. Agad nabunglog ka na. Iso nga ron matilusyon ka. Ay, yeah. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?